and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Huwag kalibutan ng duha, si Michael at Emily, nagisundan ang gisakyan nilang gipasahero ni Rafi. Tuod man, tiyang miyabot sila na naog-usab si Michael. Dali. Manaogsad ka? Ayaw na lang. Tanahon ti ka hangtod mag-abot ka sa inyo. Sige. Ikaw no naghago kapag yun. Basig dugay noon ka makasakay ron balik, ha? Okay. Sige. Bye. Love you. Emily! Oh. Ma? Mayong hapon, tita. Tara sabay. Dali na. Dali! Ma? Tita, please. Tita. Ma! Ay, lagkasok si Emily. Ako na mugos ka ihatod siya. Dali na, Emily. Tana, sabay. Michael, sorry. Ako mga sorry, Emily. Namugos ka ihatod din mo. Tita, uway sa si Emily. Ayaw nagsamuka ang akong anak. Diya ka na. Ma, dili man tingali dautan kun ihatod ko ni Mike. Namakak ka, Emily. Nakaton ka na sa pagpamakak na ako. Ma, may relasyon na mo. Ha! May palabyo-labyo pa mong duha. Gitonto lang di ako ni mong anak ka. Nakaton ka na dahil pamakak na ako. Misalig ko ni mo. Nga tumanon ni mo aming gisaad na ako nga tapuson ni mo ang imong pagtuon. Pero unsa naman kini ako nahibaw aron ha? Unsa kini Emily? pasaylo ako, ma. Musulti man unta ko nimo pa pero nahatlok lang ko. Gusto sa punta ni Michael nga mo pasabot nimo pero gipugkan ako siya. Buutan si Mike, matuhog ko. Buutan kaayo si Mike. Makapayubos ka, Emily. Gipasakitan ko nimo. Kuwang na ko sa akong pagsalig diha nimo nga makahuman ka sa imong pagtuon. Labihan ang akong paningkamot nga makapadayon kag eskwela. Pero sa kining imong gibuhat. Ma, sorry pero tuhuig ko. Buutan si Michael. Ambot, Emily. Sa akong nakita og nabati ninyo ganina nga murag nawadaan ka na og kauhaw. Nawa na usab ang pagsalig ko nimo. Kumo nakaton ka na sa pagpamakak nako nga imo kong inahan, wa na ko'y pagsalig pa nimo. Ma. Naada siya magpuyo diyang dapita. Natultulan ko na ang iyang gipuyan. O mautoy iyang inahan. Misugat unta tingali niya. Pero mo iyang nakita nga labing kayo ang duha. O klaro ko kayo nga wa magustuhi sa iyang inahan si Michael Perez. Gibira pa si Emily aron malikay ni Michael. Pwes, mao na kini ang akong higayang. Nian naman dahil Michael. Huwag ko kamatikot sa iyang pag-abot. Ay, tuuti ay. Huwag naman dahil iyang motor. Huwag wa usap ipagamit ni Stella ang sakyanan. Intahon usap sa akong apo. Michael, dong, ni Ana di ay ka. Huwag ka man lang mo sangpit. Pamin ako la. Kaluyan ka sa Diyos. Usaman may kibati ka, murag kapoy ka sa akong tanaw. Wala. Sige, musudon ako sa kwarto. Pag-ilis ko, la. Sige. Doon na siya'y gibati. O dili pa doon ay problema. Ay, ang bahin tingalis iyang inahan. Ang gipanulti ni Stella. Ang pagdapat ni Ini. Ay, dili sa maayo nga masayod si Michael. Nga siya ang bunga sa pag-among-among. Nga nahitabo kang Stella. Ug hangtod ako. Karon lang usap masayod bahin Ini. Pagkawa ko magdahom, uwag yun. Mao nga, ako na lang kining hilumon nga mao kanay mga paghitapo sa iyang kinabuhi. Hello, game. Rafi ni, uy. Wa ka na makailas akong tingog.
Hain ro ka, ha? Mau ba? Ang ubang barkada na to. Di ay. Malipayon lang, Kim. Tungod kay natultulan ko na ang iyang gipuy-an. Kinsa pa? Ang babae nga nakayabag sa kong utok karon. Dili si Marjorie. Ay di lagi sila. Kana. Katag-an ka na, Kim. Si Emily Garrido. Ipakita ko una ang santong dasalan. Pero og dili mada. Santong paspasan na, Kim. Okay. Nagpahibaw na ko nimo nga nakatultol na gyud ko sa iyang gipuy-an. Sige, bye. Ayaw ka. Nang imyat. Happy kay koron. Inspired ko na. Inspired. Nga naman. Tungkol sa mo girlfriend, si katong siya ta, kinsa ta? Tingalan ta. Katong, sige, magdala din ni gani. Huwag wala as daddy ni mo, kinsa kaya tingalan. Si Marjorie? Dere. Dili na maunang. Bagong kaplag na. Ay, ala no. Mao ba? Bago na pod. Lain na de pod. Kinsa man? Ay, lalapag susigod lang. Wa ka makaila, ha? O niya si Marjorie dahil saon naman lamang ta. Sige lang gihapon, mi. Kung okay ra niya. Pero og masuko siya, bahala siya. Garay! Yung ipagkaliwatan ni Sir Ida, si Dang Rape. Stilan. Kaluoy sa babaje, si Marjorie. Ay, kinsa mo deka nag-iingong Rape? Oh, kasi Sir Ida. Hello? Oh, ikad ani Miss Marjorie? Di aman siya. Makadjat, bebaw anak ka. Ito lang. Si Marjorie. Uy, ingna nga, wa ko, balibari. Siyalan. Balibari na. Siyalan. Hello? Ay, wala man di ay diri, miss. Milakaw di ay miss. Nilakaw siya, miss. Ay, sorry. Sige, bye, miss. Ala dungay, namakakmang ka. Ala ay, gidili ra bagyan na sa among religion na pagpamakak. Nang, mutawagan nig usab, ignaw nga wa ko din hiya. Tuas Hong Kong ni bakasyon. Oh, inkob. Gisamukan ako ng bayhana da. Sultihi ha. Haguras! Sana sa gato lang? Ay, lagaan ka ng taa. Parehas lang mag-anak. Salaig bahin. Maayo po noon. Kaya wala ko'y atiman na. Unsa kay kipati ni Mike nga nakadungog sa gisulti ni Mama. Nga dili na kuno ko ipasamok. Naluoy ko niya. Wala ko tingin ni Mama sugad pagkakanina. Nasukukit siya na ako. Wala siya maminaw pa na ako. Si Mama, tingali pa suko siya kung makita ko niya nakilak. Abre, magsulti ta. O, Ma. O, lagi kadiyot lang. Magsulti ta. Bahin ba kang Michael, Ma? Gusto ka. Kay namakakmang ka na ako. Papilion ko ikaw. Unsa man? Mupadayon ka sa imong pag-eskwela o paundangon ko ikaw? Kung dili ka mulikay ni anang Michael. Pagpili, Emily. Ma, ayaw ko gilaki-laki. Gusto kong mabati ang imong tubag.
Mopadayon ka o moundang? Tubag ako. Mopadayon. Oh, pues, likay kana si Michael. Wa man may gibuhat ka dautan. Buutan si Michael, Wa ma. ko makinahanglan sa imong pagpasabot bahin sa iyang kinaiya. Maong tubaga ang akong pangutana. Mopadayon ka o moundang ka? Mao ka na'y tubaga. Sige. Likayan ko na siya, ma. Tinod? Timan nga dili na ko gusto nga mamakak gihapon ka diri nako. Papadayonon ko ikaw og tungha. Basta nga likayan mo kana si Michael. Oh, ma. Anak, kining akong gibuhat karon. Tungod og alang ra gyud nimo nga makatapos ka sa imong pagtuon. Tanawa ra gud ang anak ni Grace. Unsay nahitabo niya? Sila gyung managsuon. Na disgrasya. Namabdos nga wa gyud makahuman sa ilang pagtuon. Imo mo kong iparehas nila, magkod. Dili ka na kalikayan nga mo'y mahitabo nimo, Emily. Nakatuon ka na sa pagpamakak nako. Magsige ka nagkuyog niya atong lalaki. Sige, ma. Buhaton ko ang gusto nimo. Pero tuguti lang ko nga makiksulti niya sa katapusan higayon. Please, ma. Please, aron makasabot siya nga nung maglikay ko niya. Please. O sige. Pero mo kuyog ko. Maayo na mahibaw siya supak ko sa inyong relasyon samtang nagtungha ka pa. Makiksulti ko niya, ma. Human kag at imandias komedor mo ding. Dito na lang kasilong ha. Ug panihapon na lang mo. Biyain na diha. Ako na'y mahibaw diha. Panihapon na mo. Oh, higo man lang miyang ko. Wala manig amang babayhana. Susihon ko na si Stella. Stella, andam ng panihapon, gawas na. Stella. Ay, wa na mo tupag. Oh, abierto man di ay. Ay. Stella. Natog di ay. Daan pa ko. Hubog na sap. Ay, kinig iyang bisyo mo or yun na makaingon siyang sakit. Ti amo nagihurot yun niya ang bino. Kagrabig mo inom bayhana. Ay, pusog ko ning bas o putilya. Kuyaw og mabuak ni dinhi niyang paita. Nay, murag patay nga natog. Ay. Kita nalay manihapon, Michael. Hupog na sang inahan mo. Tada sa komedor. Wa pa ko gutuma, Lula. Oras na ron sa ting panihapon, Mike. Bisag wa ka pagutuma, kinahanglang kasudlan mong pagkaon ng imong tiyan. Dali na, aron ganahan sab kong mukaon. Oh, sige lang. Tambungan talang ka. Sige. Kaon gyud oy. Dili ko musugot ka dili ka manihapon. Tubagon ko anak nila. Musunod ako nimo. Hello, Emily. Salamat kay bitawag ka. Kumusta man si mama mo? Gikasukan kag maayo no? Mike, I'm sorry. Magbuwag ta. Emily, ayaw kong binuangi. Please. Please. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!